Sa Dios, upasalamatan nato siya. Gilig-on niya ang atong iglesia, taliwala sa daghang kalisdanan. Ang Dios padayon nga nakig-uban nato karon, naghatag siya kalipay sa atong mga kasing-kasing. Sa daghang katuigan, ipakita sa Dios ang iyang himaya, pinaagi sa iyang mga pulong. Ipakita niya kanato ang dalan sa kamatuoran o kinabuhi. O sa daghang katuigan, imatuto kita sa Diyos pinaagi sa iyang grasya. Sulod sa daghang katuigan sa atong iglesia, ipaambit sa Diyos ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang pulong o sakramento. Gidasig niya kita pinaagi sa balaang espiritu. Sulod sa 40 katuig sa atong iglesia, gihimo kita sa Diyos ng mga saksi ngadto sa kalibutan. Ibutang niya kita diha sa usa ka mahigugmaon nga panaghiusa sa UCCP Aldaw. Daigo nato ang alan sa Dios ug pasalamatan nato siya. Gilig-on niya ang atong iglesia bisan taliwala sa mga pandemya. Oh.
28 to 29. Okay. And here it follows: "And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose, for whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Thanks be to God." Thank you.
Mga igsoon, duha na ka anniversary sa atong UCCP Agdaw nga wala ta magkakita-kita ug wala na pud gani ta magkasalo-salo. Ug wala na gid ta nakaimbitar ug mga bisita gikan sa atong SMDC ug Central District. Ang atong 39th UCCP Agdaw anniversary last year ug ang atong 40th anniversary karon lahi kaayo kumpara sa atong mga previous anniversary celebrations. Lahi ang mga pagbati nga naa sa atong mga kasing-kasing karon. Naay uban kanato nga naay mga relatives nga wala makasurvive sa coronavirus. Ang uban nakadevelop og sakit tungod sa mga stress sa atong kahimtang karon. Daghan sa atong mga kaigsuunan ang nawad-an og trabaho og mga panginabuhian. Samtang ang uban naningkamot intawon nga musurvive ang negosyo karon. O kadaghana nato mga igsuon, walay undang ang atong kabalaka matag adlaw. Kay iniguli nato sa balay gikan sa atong mga trabaho, naghulat ang atong mga anak unya basin career ta sa virus. Brothers and sisters, obviously, these are not good things. These are bad things. Karon nga anniversary atong i-imagine. Nag-praise and worship ta. Imagine ninyo, nag-praise and worship ta. Then ang atong praise and worship leader mo ingon, God is good, 100% pabakha ta nga makatubag all the time. Brothers and sisters, when terrible things are happening to us or to our loved ones and our friends, we can wonder, is God really good or can God really be trusted? Mga igsuon, dili nato mabaso lang atong mga sarili kung usahay makapangutana tag ingon ni ana. Pero naay maayong tambag para kanato karon mga igsuon. Mga igsuon ang maayo daw, isuspend lang sa nato ang atong judgment sa pagkakaron. Kay naa pa may ugma, ugwa pa man ta makabalo kung unsay mahitabo ugma. Mga igsuon, bisan ang Biblia nagdasig nato nga dili lang yun tadayon mo conclude kung alaot na bagid ta karon or dili. Kay wala pa ta makabalo kung unsay mahitabo ugma, wa pa matapos ang atong sugilanon sa kinabuhi, wa pa ta makabalo unsay naghulat ka nato sa sunod nga mga adlaw. Nahinungdom na hinuon ko mga igsuon sa usa ka story about sa usa ka tawo daw nga nakadaog og sweepstakes. Sa pagkadaog niya, mipalit dayon siya pahalon nga sports car. Then pagkahibalo sa iyang mga friends, nangadto sila o giingnan siya sa iyang mga friends, "Swertiha gid nimo bay. You are so lucky." Then mitubag siya, "Well, maybe." Then pagkaugma, nabangga ang iyang sports car. Na-fractured ang iyang tiil o naay gamay po yung fracture sa iyang skull o gidala siya sa hospital. Giingnan na yan siya sa iyang mga friends, miadto sa hospital, "Wa gidi ay kay swerte bay. You are so unlucky." Mitubag na pud siya, "Well, maybe." Pagkaugma, naglandslide ang bukid ibabaw sa iyang balay. Og natabunan ang iyang balay. Miadto na pud ang iyang mga amigo sa ospital og miingon sa iya, "Susbay, kung naa pa ka sa imong balay karon, perti gid nimong pataya. Maayo na lang gani kay naa ka diri sa ospital. Swerte gid kaayo kabay. You are so lucky." Mitubag na po siya, "Well, maybe." Brothers and sisters, the point of this story is to encourage us to suspend judgment about whether something is going to prove in the end to be good or bad.
Kabalo ko mga igsuon nga makarelate kaayo taani based sa atong mga experience. Na ay mga bagay nga at first it appears to be good, but then they turn out to be bad. Ug na ay mga bagay nga primero murag dili maayo, pero it end up to be good. Mga igsuon, kabalo na ta from our own experience nga ang atong kinabuhi aning kalibutan na puno gyud og mga unexpected twists and turns. Apan, ang nakaayo alang kanatong mga nagtuo sa Ginoo, diin atong gibutang ang atong kinabuhi sa mga kamot sa Ginoo, we can know for certain that God will cause all things to work together for our ultimate good. Ang teksto nga atong gibasa ganiha mga igsuon, usa ni sa inyong paboritong memory verse. Kung naamoy mga Bible nga gigunitan karon, ato ning dunganan sa pagbasa pag-usab. Romans 8:28 nga nag-ingon, "And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose." Mga igsuon, atong hatagan og gamayng context or background ang pagsulat ni Apostle Paul ani. Kung inyong basahon ang tibuok chapter 8 sa Romans, naghisgot ni about sa pag-agulo, groaning sa tibuok kalibutan. Matod pa ni Apostle Paul, "The creation itself is groaning." Buot ipasabot mga igsuon, "The world is suffering." Pero dili lang diha kutob ang gisulti ni Apostle Paul mga igsuon. Gi-describe pud ni Apostle Paul nga ang kasakit ug ang pain nga na-experience sa kalibutan parihas daw sa experience sa usa ka inahan nga nanganak. Mga igsuon, mauni ang nakanindot ani nga text. Sa giingon ni Apostle Paul, kabalo na ta nga wala gyoy makalabaw sa kasakit anang labor pain or labor's nga pagpanganak. Apan kabalo pud ta mga igsuon nga after sa pagpanganak, dili pud masukod ang kalipay sa inahan nga nagkugos sa bag-ong kinabuhi nga miabot sa iyahang panimalay. Sa ato pa mga igsuon, gustong ipasabot ni Apostle Paul kanato that yes, the creation groans, but it is groaning for new life. Mga igsuon, kung atong padayunon sa pagbasa ang Romans 8:35-36, gi-mention ni Apostle Paul ang tanang kalisdanan nga iyang nasugatan. Iya daw na-experience ang suffering, danger, and even possible death. Ug para kang Apostle Paul, kining iyang gi-mention nga suffering, danger, and possible death, these are really bad things. Ako lang yung ipaklaro mga igsuon, that Apostle Paul never says these things are good in and of themselves. No, wala gyud ni ingon si Apostle Paul ana. But what Apostle Paul is saying in Romans 8:28 is that if we belong to God, God can take all of these things, even things that are bad in and of themselves, and cause them to work for our ultimate good. Ug maupod ni ang atong timan-an mga igsuon. Sa dihang si Apostle Paul miingon that God causes all things to work together for our good, Paul is referring primarily to our spiritual good. Sa ato pa mga igsuon, ang good nga gimin ni Apostle Paul is not necessarily our material or financial good. Tungod kay kung atong tiwason pagbasa hangtod sa verse 29, gisumpay ni Apostle Paul sa pag-ingon, Romans 8:28-29 atong dunganan sa pagbasa. "And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. For God knew His people in advance, and He chose them to become like His Son."
sa ato pa mga igsoon. Sa dihang miingon si Apostle Paul nga, all things working together for good for those who love God. The good that he means is our being made like Jesus Christ. Sorry sa mga na-disappoint mga igsoon. Kabalo ko nga ganahan mangita maminaw sa mga sermons or mga wali nga mupasalig yun nga mga material blessings yun lagi ning giingon ni Apostle Paul diri nga good. All things work together for good. Brothers and sisters, Romans 8:28 is such a great verse. But unfortunately, it is also one of the most misunderstood and most misapplied verses in all of Scripture. Mga igsoon, tungod sa COVID, daghan sa atong mga kauban na nawad-an og trabaho. Naay uban nga naglisod sa ilang mga negosyo, ang uban nawad-an og mga panginabuhian, devastating kaayo nga panghitabo. Apektado gyud kaayo ang atong mga financial, apektado ang atong mga emotional, ang kinabuhi og ministry sa atong UCCP Agdaw, apektado pod kaayo. Mga igsoon, dili gyud ko mogamit sa Romans 8:28 aron moingon nga kambyuhan ra sa Ginoo ang atong panginabuhian ug mas dakong kita. No. Ang tinuod mga igsoon mao nga devastating gyud kaayo ang nahitabo kanato. Ug mas labi na gyud adtong atong mga kaubanan nga namatyan og mga relatives tungod sa COVID-19. Apan taliwala aning mga devastating ug painful nga mga panghitabo naatay mga gasa sa kinabuhi nga nadawat mga igsoon. Nakabantay ba mo mga igsoon karon nakakat-on na ta how to live more simply and how to depend on God more fully sukad lang nga nagpandemic. Mga igsoon, sa akong personal experience atong time nga nagpositive ang akong asawa si Janet ug na-lockdown me, dito nako na-appreciate ug maayo ang mga gagmay ng mga butang sa kinabuhi na medyo gibaliwala lang nato sa wala pa ang COVID. Ug dito nako nakita na mas daghang gasa di ay sa Ginoo ang atong mga nadawat, ang akong mga nadawat na wala lang kaayo nako napansin sa wala pa ang COVID. Mga igsoon, ang buot natong ipasabot mao nga tinuod yun ang kalison. Miabot yun sa atong kinabuhi ang kalisdanan. O kini nga kalisdanan, kinahanglan yun natong atubangon. Pero, gusto ipasabot ni Apostle Paul kanato diha sa Romans 8:28, nga kayang i-choreograph sa Ginoo ang tanang butang, bisan pa man ang mga devastating, painful, uglisod nga mga panghitabo for our ultimate good. Aron mahimo ta nga parihas sa ihang anak nga si Jesus. Mga igsoon, nakahinumdum pa man siguro mo kaayo no sa story ni Joseph sa Old Testament. Ang story ni Joseph sa Old Testament mao'y paborito nato nga example kung giunsa paggamit sa Ginoo ang evil ug ang kalisod para sa iyang good purpose. Matud pa sa Book of Genesis, si Joseph na ay daghang mga igsoon. Pero si Joseph mao ang paboritong anak ni Jacob. Tungod ani, nagselos ang mga igsoon ni Joseph. They hate Joseph. And one day, nagplano sila nga ilang patyon si Joseph. Pero wala na dayon. Ilang gibaligya si Joseph sa mga tao nga mamalit para himuong slaves. Mga igsoon, just imagine. Oras lang ang nakalabay, oras lang ang pagitan na usab na dayon ang kinabuhi ni Joseph sa wala damha. Joseph loses everything important to him. His father, his family, his food, his financial security, and his freedom. Naghilak si Joseph nga nangayo og tabang sa Ginoo. But heaven seemed so silent. Labaw pa sa pandemic ang naagihan ni Joseph. Nahimo siyang slave dito sa Egypt. Then gibuhatan siyag sala sa asawa sa iyang agalon nga si Potiphar.
o gipreso nila si Joseph, na lockdown si Joseph nga walay ayuda. Kung lisod ang 14 days nga quarantine o lockdown nato karon, unsa na lang kakalisod alang kang Joseph nga gipriso siya for 10 years. Siguro anhing panahuna nakapangutana na si Joseph kung asa nakaha ang Ginoo. Apan mauni ang atong gipasabot ganiha mga igsoon. Habang naa si Joseph dito sa lockdown, naa siya'y mga na-discover ng mga spiritual gifts. Nga wala kaayo niya napansin kaniadto. Habang naka-lockdown si Joseph, na-cultivate ni Joseph ang gift sa pag-interpret og mga dreams. And one day si Pharaoh, nga ruler sa tibuok Egypt, na ay disturbing kaayo nga dream. Ug nakadungog siya about aning Joseph nga mo-interpret daw og mga dreams, so gitpatawag ni Pharaoh si Joseph. Then gisulti ni Pharaoh kang Joseph ang iyahang dream. And Joseph, with God's help, was able to interpret it. Ingon si Joseph, Parao, ang imong dream nagkahulugan nga naay dakong famine nga muabot. Busa habang naapakay panahon karon, mag-andam na daan ka og daghang mga pagkaon arong makasurvive ang tibuok nimong gingharian sa pila ka tuig nga famine. Nakita ni Pharaoh ang wisdom sa gisulti ni Joseph ug iyang gipromote si Joseph from prisoner to prime minister sa tibuok Egypt. Ug tuod man miabot na gyud ang famine, many people started to suffer from hunger and starvation, including Joseph's family back in Canaan. Wala na sila'y makaon o namasin sila nga muadto sa Egypt kay basina ay pagkaon. Pag-abot nila sa Egypt, giatubang sila ni Joseph. Pero ang mga igsoon ni Joseph wala makaila sa iyaha. Nagpakiluoy sila. Ug wala pang kaagwanta si Joseph nga nagtan-aw sa iyang pamilya, sa iyang mga igsoon nga nagpakiluoy, o gitug-an ni Joseph kung kinsa siya. Nasyak ang iyang mga igsoon, o perti nilang hadluka kay basin mubalo si Joseph sa ilang dili maayo nga gibuha. Pero mga igsoon, si Joseph diha sa Genesis 50 verse 20 nag-ingon, "What you meant for evil, God meant it for good to bring about the saving of many lives." Mga igsoon, sa original Hebrew word, kining word nga meant, as in meant for good, literally means to weave. Brothers and sisters, Joseph understands that God could take the evil actions of his brothers and weave them into something good for him, for his family, and for the saving of many lives. Mga igsoon, ako lang pud gyud nga ipaklaro ka nato nga wala mo ingon si Joseph nga maayo nga gibaligya siya aron mahimo slave. No, kabalo si Joseph nga bad gyud to nga panghitabo. Never gyud miingon si Joseph nga maayo ang pag-abuse sa iya sa iyang mga igsoon. No, kabalo si Joseph nga dili gyud to maayo nga mga panghitabo. Joseph never says that sin is a good thing. He knows that sin is bad. Mga igsoon, adto nga panahon palang daan, nakasabot na si Joseph sa konsepto sa gustong ipasabot ni Apostle Paul sa iyahang pagsulat sa Romans 8:28, that God can take even evil and even bad things like disease and work them together for our ultimate good, so that we are made more like Jesus Christ. Brothers and sisters, COVID-19 is a bad thing. But there are good gifts that God can bring even from this. As I think about my own life, and maybe this is true for you also, that through COVID-19, I have been reminded that I do not control my life.
Ako manggod mga igsuon, o kabalo ko nga medyo paris-parihas punta siguro, magplano man gyud ta sa atong mga kinabuhi, no? O nagtuo gyud ta that we can influence the outcome of some things in our lives. But COVID-19 has shown me that I am utterly and completely dependent on the living God. Kung mutuo pagid ko nga na ako'y control sa mga bagay sa kinabuhi, nag-ilusyon lang ko, mga igsoon. Mga igsoon, maupod na ang pagtuo ni Jesus. Jesus knew that he was utterly, completely, and totally dependent on his Father. Sa ato pa, mga igsoon, sa magkaanam o kadako ang atong dependence sa Ginoo, magkaanam punta o kaparihas kang Jesus. To the extent that you and I realize our dependence on God in these particular days, we are being conformed a little bit more into the image of His Son, Jesus. Mga igsuon, sugod sa pandemic, ug labaw na gyud adtong nag-positive si Janet ug na-lockdown mitanan, mauni ang akong na-realize. Akong na-realize nga ang akong identity di ay dito naka-built-in tanan sa akong work, sa akong pagiging productive, ug sa akong pagka-provider sa akong pamilya, ug sa akong pag-minister sa mga tao sa simbahan. Pero adtong time nga na-lockdown ko, mga igsuon, ug dili na ko maka-function, akong nakita nga ang ako di ay tinuod na identity, wala nakadepende sa mga bagay nga akong ginabuhat. I realize more fully that my core identity is not in doing things or being productive or being needed, but it is in simply being a beloved son of God. Mga igsuon, ang COVID-19 dili gyud maayo. Destructive kaayo ang COVID-19 sa kinabuhi o panginabuhi. Pati ang atong ministry sa iglesia na limitahan tungod sa COVID-19. But God can bring about some good gifts through this pandemic. During this time of difficulty, during this season, with God's help, you and I, and as a church, can grow deeper and wiser and more compassionate and more courageous. And we can remember that the most important part of our storyline, brothers and sisters, is not what we do, not what we produce, and not what we have. But the central drama of our life is who we are becoming. Brothers and sisters, let us always remember, as far as our Creator is concerned, who we are becoming is the most important. Mga igsuon ko sa UCCP Agdao, ang panahon sa pandemic o crisis, panahon gyud sa pag-antos o sa kalisod. Apan, mauusab kini ang higayon nga makita nato ang dakong opportunity nga mutubo kita ngadto sa pagkahisama sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, atong ipasuhop sa atong mga kinabuhi ang kamatuoran sa Romans 8:28 nga ang Ginoo maayo gyud. Ug kung ang atong kinabuhi anaa sa iyahang mga kamot, God is working all things for our ultimate good. Even when life circumstances suggest that it is not true. Mga igsuon, sigurado nga kadaghana nato karong tuiga, na feel nato ang kalisod nga na-experience ni Joseph sa Old Testament. Mura putag na priso o na lockdown tungod sa mga kabalaka o kadismaya sa atong kahimtang karon. Apan sama kang Joseph, by faith, we can affirm that God is good. And we can say,
God, I will trust you even through this pandemic. Mga igsoon, kabalo ko nga kasagaran nato karon, daghan na taog time sa atong balay. Kay gi-encourage mambuta sa atong gobyerno nga magpundo sa balay. Pati ang atong mga Sundays na anata sa atong balay kay dili pa man lagi ta maka face-to-face fellowship. Mao nga daghan nagigkaayo tag time sa atong mga balay. Mga igsoon, ining daghang time nga gihatag sa ato karon diha sa atong balay, mao siguro ni ang opportunity nga gihatag kanato aron nga ang atong mga balay mahimong sanctuary diin atong ma-meet pod ang Ginoo. Daghan ang mga nag-message sa ako kung kanus adaw ta makabalik sa atong church sanctuary, Pastor. Mga igsoon, hapit na gyud siguro. Apan, habang wala pa ta moabot ana nga panahon, atong gamiton ang atong panahon sa atong mga balay aron maabri ang atong mga mata o atong makita ang presensya sa Ginoo sa lahi-lahi nga gagmay ug dagko nga pamaagi. Mga igsoon, atong gamiton ang atong panahon sa atong mga balay aron makapamalandong ta kung unsa ra gyud ay ang mga essential sa kinabuhi sa tao. Kaysa tinuod lang mga igsoon sa wala pa ang pandemic, perting daghan ng non-essential ang atong ginagukod matag adlaw. Mga igsoon, atong gamiton ang panahon sa atong mga balay where we discover our dark side and invite the light and love of God to bring us healing and make us whole. Mga igsoon, kabalo ko nga diha sa inyong mga balay karon, naamoy mga access sa internet o Netflix. Pero ipahinumdong ko kaninyo mga igsoon, dili lang po natuhod doon ang atong mga panahon anang mga internet o mga Netflix. Kanato nga active kaayo sa mga news about politics karon, dili lang po nato ihurot ang atong tanang panahon diha. Atong hinumduman mga igsoon, nga dapat ato pong hatagan ug higayon nga i-feed nato ang atong mga kaugalingon sa gugma sa Ginoo. Dili lang nato i-feed ang atong mga sarili sa mga bagay sa atong present times. Kun dili, makahigayon pud unta ta sa pag-feed sa atong mga sarili about sa mga bagay nga mahitungod sa eternity. Mga igsoon, wala gid ta magkasalo-salo sa celebration sa atong 40th church anniversary dinhi sa atong UCCP Agdaw. Pero ihangyo ko kamo nga gamita ninyo kini nga mga panahon aron ma-transform ang atong mga kinabuhi. Brothers and sisters, let this moment be a transformative one for you. Do not squander this opportunity, but allow God to do what He wants to do in you. Mga igsoon, bisan si Ginoong Hesus miagi pod og most painful nga mga kasinatian dito sa cross. But out of the darkest, most horrible, and most painful moment of human history, God also birthed the greatest gift. God paved the way for you and me to experience the forgiveness and freedom from our sins and life with God now and forever. Sa ato pa di ay mga igsoon, bisan ang mga most tragic, most ugly and worst nga mga panghitabo, kaya ni nga i-transform sa Ginoo aron mahimong nindot nga gasa sa kinabuhi. Brothers and sisters, just remember, God could take COVID-19 or a sickness you are facing right now, or a loss of job. God could take sin, our own sin, or maybe a sin against us. God could even take death, someone else's death, or even our own death, and transform them into something truly beautiful. And so, brothers and sisters, let us put our lives in God's hands. Put your life in God's hands.
all things will start to work for your ultimate good as God weaves your life into something truly glorious and beautiful, as God makes you like His Son, Jesus Christ. Amen. Mag-amputa, O Diyos na manuloyon, Diyos na tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa tanan na panalangin. Ikaw ang Diyos na hari sa tanan na katuigan. Hindi kabuntagon Ginoo, mangayo kami kapasaluan sa among mga sala Ginoo. Kinasayo kami, O Diyos, na kami nakasala, pinagi sa among binuhatan, sa among pulong, sa among langon. Amahan among langit noon, laghan kayo ng angin, napasalamatan diya kayo mo Ginoo. Salamat sa tanang na panalangin sa patatagloong din mga kadadaya sa mga kagustakan mo Ginoo. Salamat sa tanang na kaayuhan mo. Bisan pa sa imong pagprotektar na mo. Wala mo kami gitugyan sa kadautan, Ginoo. Hangtod ni mga Allah. Yes, Lord, jaghan kayong salamat, Ginoo. Ngayon mo ginming gitabangan, O Diyos, sa pag-amping sa tagsa-tagsa na mo kakinabuhi. Amahan mong langit mo. Labaw na mong pasalamatan, Ginoo. Ang kuring katatuwi, Ginoo, na church anniversary. Tini sa UCCP of God. Salamat, Ginoo, sa kuring katatuig. Ang pagkaroon, Ginoo, nang alagad kami ni mong malipay. Salamat, O Diyos. Ang pagkaroon nga niya kami ni Baro, Ginoo. Sa kuring katatuig na mo, Ginoo, nga magpunalagad niya kami mo. Malipayan kami, Ginoo. Kung hinaot ka tagaan mo, pagkamig mga katuigan. Nga alagad kami sa gihapon na malipayan. Ginoong Diyos, nining kabuntagon, Ginoo. Daghan kayong salamat. Bisan pa, Ginoo, nga ang imong mga katawhan, Ginoo, sa simbahan ko, sa imong iglesia, wala man kami nagkita, Ginoo, tungod sa pandemya. Pero among Diyos lang, among kasing-kasing upunahon na. Niningtag na, Ginoo, sa panahon sa source anniversary. Unta, Ginoo, malipayon kami na nag-celebrate niya ng naglawa. Pero, Ginoo, magpadayon kami sa gihapon. Wala imposible kanino, Ginoo, nga ma-celebrate kanina mo, Ginoo. Na pinagi, Ginoo, sa amulang mga unang-unang sa kasing-kasing ngayon. Bisan wala kami magkita, Ginoo, sa imong katawhan sa iglesia, Ginoo. Pero ikalipay, gihapon na mo, Ginoo, pa ikaw nag-uban mo na mo sa kanunay sa utagalian. Wala, ginmini mo ito yan sa kalautan. Ginoo, magpadayon kami pagpangamuyo kanimo, O Diyos. Nga, imo kaming panalangin ang Ginoo. Among giampo, O Diyos, kining among naso. Nahatagan mo kami kalin o kausay sa among pagpuyo. Nga magkasinabtanay na lang yun ka kining among mga opisyalis, Ginoo. Nga puyo kami malinaw, malipay ang Ginoo na ang kausay. Nga nining among naso, Ginoo, na ang panagdait, Ginoo, sa mga opisyalis nga dili magsigig away. Ginoo, Diyos, anaka ni mo, Ginoo, ang tanan. Giampo, Ginoo, Ginoo. Nga, tagan mo kami kalinaw, Ginoo. Labi na, O Diyos, na numaabot na Ginoo ang eleksyon. Hinaot, Ginoo, nga panalanginan mo ang tanan na katawahan. Tagi sa kaalam, Ginoo. Sa pagpili, Ginoo, nga mahimong ang tao nga mong mapili, Ginoo, nga mahimong presidente ang ikiyok siyang katungdanan. Yes, Lord. Ang pag-ampo, Ginoo. Nga, ang kanang Ginoo, among isalik niya kayo. Ginoo, Diyos, amo usang ipangamuyo kanina, Ginoo. Kaling among nasod na magpadayon kami, Ginoo. Magpadayon kami, Ginoo, sa among pagpangalagad niya kanina. Paghinawat, O Diyos, sa makausap ka. Ngayon kami, pasayon, Ginoo. So, doon dahil tao ng amo kaning pasalamatan at among itugyan ang tanong. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Amen.
buntag, mga igsoon sa UCCP Agdao. Kumusta man ta karong panahon? Kita nagatubang sa hulga tungod nining pandemic. Apan bisan sa atong nasinati nga hulga sa kinabuhi tungod nining pandemic, sa gihapon nahimo kitang ligon kay naaman ang atong Ginoo mao'y atong dalampanan. Karong ikatulo nga Domingo sa bulan sa Oktubre, kita magsaulog na usab sa ika-40 katuig sa atong Iglesia UCCP Agdao. Duha na kasilibrasyon, diin wala kita nakahimo sa face-to-face nga celebration. Apan dili kini babag aron kita magapadayon. Dili kita makahimo sa atong face-to-face celebration tungod kay atong gisunod ang protocol. O wala kita nagkabulag tungod kay kita nag-inampuhay. Ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo na kita mag-inampuhay, magdinasigay ang usa o usa. Mga igsoon, magpalayon kita sa pag-ampo aron kita mahimong ligon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Let us celebrate with joy, peace, and prosperity within our hearts. Again, happy 48th Church Anniversary. May God bless us. Thank you. Sa mga donors nato ug sa katong mga kauban nato sa recording nga gusto na gyud nga mobalik ato lang yung hulaton ang gitakda sa Ginoo nga panahon. Anyway, ang Ginoo nag-provide man sa ato og mga preacher pod nga mga bag-o. May mga bag-ong salta, batan-ong pastor nga atong nagamit tungod sa ilang pag-celebrate pod sa ilang anniversary, so atong gi-air sa atong iniusang panimbahon aron makaubanta bisan virtual apan nakaambita ug nakigambita sa ilang pagpasalamat sa Ginoo sa ilang founding anniversary. So niini karong panahuna atong ibalik sa Ginoo ang atong pagsalig bisan nagpadayon pang ato ang gera. Dito mawad ang paglaom, dito mawadan og resources tungod kay ang Diyos mao ang atong Jehovah Jireh. Siya ang great provider. So daghang salamat. Sick.
Jesus, sing.